atong verse karon na makita sa Mateo 19:16 hangtod sa 22. Atong tun-an ang kinabuhi sa usa ka batan-ong dato nga sa dihang nangutana ang usa ka batan-ong dato ngadto kang Hesus kung unsay maayo niyang buhaton aron iyang maangkon ang kinabuhing dayon. Og si Hesus mitubag kaniya nga usara ang maayo na iyang buhaton. Og walay laing maayo kundili ang Dios lamang. Mao kanay tubag ni Hesus sa usa ka batan-on nga nangutana ni Hesus nga unsay iyang maayong buhaton aron maangkon niya ang kinabuhing dayon. Ningon si Hesus nga tumana ang sugo kung buot ka nga makaangkon, mubuot ka nga makasulod sa kinabuhing dayon. Ang batan-on nangutana ni Hesus nga unsang sugua ang angay niyang buhaton. Unsa man ang sugo sa Dios nga angay niyang buhaton aron maangkon niya ang kinabuhing dayon. Si Hesus mingon sa usa ka batan-on nga mingon si Hesus, ang tubag ni Hesus sa batan-on, mingon siya nga ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugma ang imong isig ka tawo sama sa imong kaugalingon. Apan kining usa ka batan-on nang hambog ni Hesus. Ang tubag niya ni Hesus mao kini nga gituman na kini niya ang tanan. Unsa pa day angay niya ang buhaton, unsa pa day kinahanglan niyang buhaton. Si Hesus miingon kaniya, kung gusto ka nga mahingpit nga imo gyud maangkon ang kinabuhing dayon, giingnan siya ni Hesus nga kung unsa ang mga katigayunan niya kay nang hambog man siya ni Hesus nga gibuhat na niya ang tanan, na natuman na niya ang tanang sugo nga gusto sa Dios nga iyang buhaton. Ang utana si Hesus kung unsa pay angay niyang buhaton. Giingnan ni Hesus ang usa ka batan-on, kung ganahan ka nga makabaton og kinabuhing dayon, imo maangkon ang kinabuhing dayon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ihatag kini sa mga kabos ug makabaton kag bahandi ngadto sa langit. Og balik, ingnan siya ni Hesus nga balik nganhi ug sunod kanako. Apan ang usa ka batan-on sa pagkadungog niini sa usa ka batan-on sa gisulti ni Hesus kaniya, sa tubag ni Hesus kaniya, ang usa ka batan-on mipahawa didto ug milakaw siya nga masulubon kay dato man siya kaayo. Mao na mga igsoon nga si Hesus nasayod na daan sa atong kasing-kasing, nasayod na daan sa atong hunahuna. Mao na mga igsoon nga si Hesus nasayod na daan sa atong kasing-kasing ug atong hunahuna. Mao nga katong batan-on iyang gisukod kung matinud-anon bagayod, tinuod bagyod ang iyang gisulti. Dili bagyod gikan ra siyang baba, gikan bagyod siyang kasing-kasing ug sa iyang hunahuna. Mao nga atong nakita nga ang gibuhat sa usa ka batan-on pagpanghambog lamang tungod kay ang iyang pagtuo nga ang iyang kadato mo'y makaluwas kaniya. Pero igsoon dili basihan kung unsay naa kanimo karon, tungod kay ang gusto ni Lord, ang gusto ni Hesus, ang gusto sa Ginoo nga atong buhaton, magtigom kita og bahandi ngadto sa langit, ug dili ang bahandi dinhi sa kalibutan. Igsuon, hinaot nga dili kita mapariha ni ining usa ka batan-on nga nanghambog lamang sa iyang kaugalingon, naghambog siya ni Hesus kay gatuo siya nga ang iyang bahandi mo'y makaluwas kaniya. Igsuon, ang makaluwas kanato mao ang pagsunod ni Kristo, ang pagtuman sa sugo sa Ginoo, ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, ang pagdawat ni Kristo ug atong puy-an, atong ikinabuhi si Kristo sa atong tibuok kinabuhi, atong ikinabuhi si Kristo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Tungod kay kung atong tumanon ang sugo sa Ginoo ug mosunod kita ni Kristo, ato gyud maangkon ang kinabuhing dayon. Tungod kay wala gatan-aw si Kristo kung unsay naa nimo karon. Wala siya gatan-aw sa imuhang mga bahandi karon. Wala siya nagtan-aw kung unsa ka kadato karon. Ang gitan-aw ni Kristo mao ang imong kasing-kasing ug hunahuna nga matinud-anon kaniya. God bless sa tanan.